Gawa sa pito ka mga American countries sa dugang pito ka mga nasod ang apektado sa travel ban nga patuman sa Pilipinas nurot sa bag-ong COVID-19 variant nga gitawag og Omicron. Hinoon na gipahibaw sa Mactan Cebu International Airport nga wide direct flight sa paingon din sa Sugbo gikan ining maong nga mga nasod sa Africa. Gimando usab sa IATF nga suspindido ang testing ug quarantine protocols alang sa mga pasahero nga gikan sa green list countries sugod kagahapon Nobyembre 28 hangtod sa Disyembre 15 basta wa lang sila magpuyo sa red listed their countries sa nakalabayng 14 ka mga adlaw o wa sila ma-clear for sa immigration sa naasoy nga mga nasod.